Karabantos. Ha? Tanong ko karabantos duha ka buok ba. Pag nilawatan ko ni sa duwiro buhol ni piting layuan ni kay ming upan ni ba murag tagsaon kay ni pangitaunon kayo. Ha? Mga pamilya gali sa duwiro buhol ni pinaliwatan. Kini lagi sa ko ani karabantos tawag ini balog unsay tawag sa inyo ani mga amigo. Wala nga atong pinaliwatan kini. Anong itanong ba kay may na lang ni napuan. Itanong na itong karabantos mga bigo. Basta kay balog unsay ngalan nyo ini. Basta kay sa inyo ha. Kari sa mga ni karabantos.